Ayong buntag sa tanan. Bago lang niagi ang Pasko. Kumusta ang inyong Pasko nga niagi? Malipayon ba? Siguro gipang kapoy pata apan dili ta kapuyon sa pag-alagad, sa pagsimba, sa paghalad sa atong kinabuhi sa Kristo nga natawo sa Pasko o nga kini mao ang atong gisaulog bag-o pa. Ubani kami sa atong iniusang panimbahon nining unang Domingo after Christmas or katapusang Domingo sa tuig 2021. Malipayon kita kay ang Dios nagauban kanato sa niaging tuig. Ubiyaan natong niaging tuig nga mali nga nakalahutay gikan sa grabe nga kasinatian sa COVID-19. Ato mga panghinaot nga ang Dios maghatag kanato laing tuig ug nga kining tuiga maayo na kaysa niaging tuig. Atong simbahon ang atong Ginoo sa espiritu kamatuoran. Duol na kamo katawhan sa Dios ug maglipay kita kay natawo na ang gisaad sa Dios nga manunubos. Nagtao si Jesus sa pasulan sa Bethlehem, ug siya ang kumangan ang katugsakan mabut sa kanang katawan. Si Jesus ang pulong sa Dios nga nagpakatao ug mipuyo uban kanato. Siya ang Emmanuel, ang Diyos nga kauban nato. Busa, duol kita ang tanan, uban ang kalipay, halaran o simbahon si Kristo Jesus. Atong awiton ang himno sa pagdaig ug kalipay, magmalipayon ang tanan.
tanan og labing gamhanan nga Dios. Niining panahon sa Pasko, malipayon kami nga moduol kanimo sa pagsimba uban sa kasing-kasing nga mapasalamaton tungod sa imong pagluwas kanamo. Uban ni kami ug bubuhi sa imong grasya aron makasimba kami kanimo diha sa espiritu ug kamatuoran. Tungod sa ngalan ni Hesus ang Emmanuel, Diyos kauban nato. Amen. Ang patukuranan sa atong mensahe nining kabuntagon gikan sa 1 Juan 4:7 ngadto sa 10 nga nagakanayon. Mga igsoon, maghigugmaay kita kay ang gugma gikan sa Dios. Ang nahigugma sa iyang isigkatawo anak sa Dios ug nakaila sa Dios. Ang wala mahigugma sa iyang isigkatawo wala makaila sa Dios kay ang Dios gugma man. Gipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak ngani sa kalibutan aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan pinaagi kaniya. Ang matuod nga gugma mao kini. Dili kita maoy unang nahigugma sa Dios kundili siya maoy unang nahigugma kanato. Gipadala niya ang iyang anak aron pinaagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala. Ang Ginoo magadugang sa iyang panalangin pinaagi sa kahibalo sa iyang pulong. Panglingkod ang katawhan sa Dios. Love incarnate, love divine, star and angels gave their song. Bow to babe on bended knee, the Savior of humanity. Unto us a child is born, He shall reign forevermore. Noel, Noel, come and see what God has done. Noel, Noel, the story of amazing love, the light of the world, given for us. Noel. Son of God and Son of Man, there before the world began, born to suffer, born to save, born to raise us from the grave. Christ the everlasting Lord, He shall reign forevermore. Noel, Noel, come and see what God has done.
and see what God has done. Noel, Noel, the story of amazing love, the light of the world, given for us. Noel. Maayong buntag o Merry Christmas sa matag usa. Karon nga Domingo mao ang first Sunday after Christmas. Kagahapon pa lang atong gisaulog ang Christmas Day. Ug ang mensahe nato ni ining kabuntagon giuluhan kini siya Love Came Down at Christmas. This sermon was inspired by the poem of Christina Rossetti, Love Came Down at Christmas. Love came down at Christmas, love all lovely, love divine. Love was born at Christmas, star and angels gave the sign. Worship we the Godhead, love incarnate, love divine. Worship we our Jesus, but we're with for sacred sign. Love shall be our token, love shall be yours, and love be mine. Love to God and to all men. Love for flea and gift and sign. So mao kining inspirasyon ni ini nga mensahe ang mahitungod sa gugma sa atong Ginoo. Now sa Isaiah chapter 7 verse 14, ang Ginoo naghatag og sign ngadto kang Isaiah na pinaagi sa pag-ingon, therefore shall the Lord himself shall give you a sign, behold, a virgin shall conceive and bear a son, and shall call his name Emmanuel. And in Matthew chapter 1 verse 23, the virgin will conceive and give birth to a son, and they will call him Emmanuel, which means God with us. Kini nga mga teksto sa Biblia ang atong gibasa kaganina sa scripture reading ug kining passage sa Isaiah 7:14 ug sa Matthew 1:23 nagpadayag kanato sa katumanan sa saad sa Dios nga ang gugma nagpakatawo. Adunay duha ka importante nga kamatuoran nga gipadayag sa Pasko. Una, Christmas tells us that God loves us. Let us all remember that Christmas is the story of God's love. Christmas is the story of God's love. God loves you, and there is always room in His heart for you and for me. The story of Christmas is more than just the story of a baby born in a manger on a cold winter night in a small town of Bethlehem. It is the story of God loving us so much that He became a man to save us when we couldn't save ourselves. Love is at the center of Christmas celebration. It's the reason behind our gathering and gift giving. God sent us a baby to teach us how to love. This is the love that comes down at Christmas. This is the story of God's love. As John 3:16 revealed to us, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him shall not perish but have everlasting life. So this is the love that comes down at Christmas. Love comes down when we stand up for those who are bullied. Love comes down when we fight for those who can't. Love comes down when we feed the hungry and visit the prisoner and heal the sick. Love comes down when we give our money
to those who are in need. Love comes down when we care for our mortal bodies as temple of God. And love comes down when we protect what is most vulnerable in us, our hearts, our relationships, our earth, our communities, our country's precarious unity. So love comes down. This is the message of Christmas. That's why God's only Son, only begotten Son, was born in the manger of Bethlehem. He comes down at Christmas because He loves you, because He loves me. The second truth that Christmas tells us, Christmas reminds us that we are not alone, for God is with us. Wala ta nag-inusara kay kauban nato ang Dios. Karon nga panahon ni ining panahon sa pandemic, daghan in taon ang mga katawhan nga nag-inusara, labi na sa mga tigulang ug mga kabataan nga dili mahadlok pang mugawas. Gibati nila ang kamingaw. But God reminds us that God is with you wherever you may be and wherever you may go, and no matter what life brings. Isaiah 7:14 reminds us, therefore the Lord Himself will give you a sign. Behold, the virgin shall conceive and bear a son, and shall call his name Emmanuel. Christmas can be a lonely time for some people. Are you struggling with loneliness? Be reminded that God is the God of the lonely. And we are not alone, even in our loneliness, for God is with us through the Holy Spirit. And God is a God of the lonely. In Psalm 68 verse 5, the Word of God tells us, God is a father of the fatherless, a defender of the widows. God in His holy habitation, God sets the solitary in families. He brings out those who are bound into prosperity. So God is the God of the lonely. And another truth is, God is a father to the fatherless. So if you are fatherless or you have no parent, God is our Father. And He cares for each one of us. And even for the widows who are lonely, God is the defender of the widows. You know, God has a tender spot in His heart for the widows and the fatherless, and for those who are lonely and crushed in spirit. So for the widows, a husband may no longer be there for you, may no longer be at your side, but God is always there, for He is our Emmanuel. For those who are parentless, those who have no father and mother, God is the Father to the fatherless. So don't be lonely, brothers and sisters in Christ. For love came down at Christmas. And to conclude our message for this morning, be reminded that Christmas tells us that God loves you and God loves me, that God loves us all. Secondly, Christmas tells us that we are not alone, for God is with us, for He is our Emmanuel. And may the presence of the God Emmanuel be with you in whatever situation and circumstances you are facing right now. This is the word of the Lord. Thanks be to God. Mag-aampo kita. Dako ang among pagpasalamat kanimo Ginoo sa mensahe nga among nabati ining Pasko
Salamat nga kami nakadawat sa mga gasa. Ang uban niini mga dagko, ang uban mga gagmay. Apan kinasingkasing among gidawat kini. Bisan sa kahimtang nga dili daghan ang makaandam og gasa niining panahon tungod sa kasinatian sa pandemya. Salamat o Diyos nga nabalik nagjutay ang among kagawasan aron masilibrar ang imong pagkatao nga naa sa normal nga pamaagi. Among sa ulog man ang Pasko sa masaba, mahayag, puno sa kadasig, puno sa mga awit, puno sa mga gasa, ug sa pagpamalandong nga ikaw gayod ang natao sa Pasko. Salamat o Diyos nga padayon ka nga giya ka namo ug magasulti ka namo sa imong katuyuan, sa among kinabuhi ug sa kalibutan, labi na sa mga nasinati namo sa niaging tuig. Salamat o Diyos sa mga leksyon nga among nakitaan, nga dili gayod namo pasagdan ang among pagtuo tungod kay dali ra mawala ang among kagawasan, dali ra mawala ang kinabuhi, daghan sa among mga mahal sa kinabuhi, mga higala, mga kauban nga nangamatay tungod nining pandemya. Wala sila COVID-19, wala sila nakatapos nining tuiga. Pan kami Ginoo gigasahan mo sa kinabuhi nga makapadayon ug posible nga matapos namo kining tuiga nga malinawon ug malipayon. Mapasalamaton kami o Diyos sa mga grasya nga among nadawat ug sa kahigayunan nga makasulod sa laing tuig. Hinaot nga among masinati ang bag-ong mga butang, ang bag-ong pagpangalagad, mas higpit ug mas matinud-anon nga pagsunod ug pagsimba kanimo. Tungod kay dugay panahon na sirado ang mga simbahan tungod sa COVID-19. Paniining mga moabot nga tuig. Kung imong tugutan, makabalik na kami. Salamat o Diyos nga masinati na mo ang imong kaayo sa umabot nga laing tuig. Kung ikaw man adunay laing tuyo nga wala na mo masabti, hinaot nga matugkad na mo kini. Pinaagi sa mga tilimadon, pinaagi sa imong pulong, pinaagi sa imong mga mensahero, ug bisan pa pinaagi sa balang espiritu nga mo'y magtudlo kanamo sa kamatuoran. Salamat o Diyos nga imong ipadagaya nganhi kanamo ang kalinaw ug ang kalipay bisan sa padayon nga selebrasyon. Among gisalig ug among gisangat kanimo ang tanan nga among panginahanglan sa among trabahoan, sa among pamilya, sa iglesia, sa among nasod, sa among komunidad. Ang peace and order, bisan pa ang maabot nga eleksyon. Salamat o Diyos nga ikaw giya ug atiman kanamo aron natanaw na mo kini espirituhanon ingon nga hamtong diha kanimo. Dili mapaling o dili matugaw sa bisan unsa nga mga lipat-lipat sa among kaaway. Salamat o Diyos sa imong grasya nga maoy magsustina kanamo. Kung aduna pay habilin nga mga pag-ampo, wala pa matuman ining tuiga, imo kining ihatag sa saktong panahon, sa gitakda mo nga panahon. Busa tagay kami pasensya, pailob aron kami makapaabot sa imong kaluoy. Salamat Ginoo nga ikaw magatipig ka namong tanan ug magaatiman ka namo sa among panlawas, magatiman sa among mga pamilya ug magaatiman sa imong katawhan. Hinaot nga imo kining tubagon ug imong ihatag sumala sa imong kabubuton ug dili sa amo. Mao kini ang among hangyo
Sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo manluluwas. Amen. Ato karong andamon ang paghatag sa atong mga ikapulo, pagpasalamat ug ubang halad. Sa Hebrehanon 3:15 to 16 nagaingon, busa himuunta kanunay ang halad ngadto sa Dios pinaagi kang Hesus. Mao kini ang halad sa pagdayeg gikan sa mga ngabil nga nagsugid sa iyang ngalan. Ayaw kalimot pagbuhat sa maayo ug pagtinabangay kamo kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Magampo kita, mahana mo nga langit nun, tuburan sa tanang panalangin, ania ang among halad o Diyos, uban ang among kinabuhi, nga magamit kini, diha sa pagpadayon, sa pagpalaknag sa maayong balita, sa tibuok kalibutan. Ingon man usab sa mga kaigsuonan namo nga nagkinahanglan niini. Kining tanan, among ginaampo, ginapasalamatan tungod sa ngalan ni Hesus. Amen. Sa atong mga pahibalo ug pagpasalamat, atong gipasalamatan si Pastor Melvin sa iyahang paghatag sa mensahe niining katapusang Domingo sa tuig 2021 sa Ati Vanji, ato ang liturgies. Pastor Winsel Dihulde sa atong multimedia ug sa atong music si Erica. Tiningob o sa tingob atong gipasalamatan ang Ginoo tungod sa iyang kaayo
survive ta hangtod niining tuiga. Atong hinumduman nga ang atong hiniusang panimbahon mao ang tubag sa panginahanglan atong kasagsagan sa pandemya sa COVID-19 tungod kay wala na may abli ang simbahan, wala na kay gayunan ng magsimba. So nag-abli kita sa atong panimbahon dinhi sa eri. So panahon na siguro maghatag mo mga comment kung kinahanglan pa ba kini nga atong ipadayon sunod tuig or mubalik na ba kamo sa inyong mga kasimbahanan. Kay murag gitugta naman sa labi na gayod sa mga simbahan nga naa sa sulod kaayo nga mga dapit. Murag normal naman gani sa amo dito sa Samal. Murag normal na gyud, dool na gyud ka. Gamay na kay kulang normal na. So palihog comment kung gikinahanglan pa ba nato ni or dili na. Lain pa atong pasalamatan sa tiningob ang atong mga sponsor. Dili mi kalahutay kung wala mo gamita sa Ginoo aron muhatag kanamo sa among paniudto na pay snacks na pakapin. Ikaduha na ang Christmas nga niagi nga naghimo kita sa atong hiniusang panimbahon. Hinaot nga karon nga sa sunod nga Christmas kung magpadayon naa na jud mi pinaskuhan. Joke lang. Ang Ginoo naghatag kanamo pinaskuhan adlaw-adlaw. Pero ang atong kinahanglan mao man gyud ang kinabuhing maayong panlawas. So hinaot nga ang Ginoo mag-giya kanato sa padayon nato nga pagsimba uban dinhi sa atong hiniusang panimbahon.